Pamilya nga atong gisaligan sa dugay nga panahon. Pamilya nga buot dauton sa pipila apan nagpabiling ligon. Ang tinuod nga gisuportahan ni Presidente Rodrigo Duterte ug Mayor Sara Duterte. Ang mupadayon sa pagdumala nga walay kawat ug walay lipat-lipat. Anthony AGR Del Rosario, pagka-Congressman Rodolfo RDR Jr. Del Rosario, pagka-gobernador sa Davao del Norte. Kung ang pamilya ligon, sigurado ang probinsya magmalambuon. Tatak Del Rosario, tatak sigurado.